May pa diri balag kuan. Kaya mati watch kay dool ra. Ito ang layo makita dito. Nya kargaro pa subida. Kaya gikan tang pawa, wag tang nyupanay. Mapawa to nyupanay, layo-layo ko biya. Basi bansig na ko pa kayo ko layo gid. Gid. Oh. Lasarin. Oh. Maro man dito kay dikit ra. Napila ay 2 ka kilometro. Maglubog ra mapawa. Layo man nagiyon dito. Dong. Dudong Pulangkos. Yang apo din natangke niya kulit. Sa karon lang kay content pa man ko. No. Content pa man ko. Yo, di bahada ra kayo. Bat silang ang abante kay gimbahan og ginabuntag. Pero kapapa pa ring motor batsik ini. Kaya ang lingkuranan sa kanang yang pom bitaw. Dipis. Nakadagibaga biyan eh. Oh. Oh. Nang dili ka sa batse no. Kita sa kasi mga ningon og Hanoi. Ma'am na katong nagbabag lupo no. Naglupo na sila? Sir, ba ito yung motor ng SRM? Sige ito yung SRM nyo gambok, kaya nahalin na to. Oo. Nahalin na to? Ay, wala niya ay. Ambay. Ambay wala ako niya. Damihan na pa yung kwarta to eh. Aerox man to? Aerox? Ito Aerox? Mio. Ah, Mio to ya? Click, di pa di click. Ha? Ay, click, di ay. Ay, amo to, di mo ko? Basta ka mag-scooter? Mio or click? Asa to, nakatulog ang buhay. Pagkingan, di ba rin? Tigil pa palikuan kay amping jud kay na
kayo po biyahe Andre, landong. Good. Di ba? Ah, Filipina. Grabe ang abante. Kulatado sa batsi. motor ba? Mura magluma bahong tambot sa baso. Wag natay gisundan siguro ay. Oo. Ah, naalagay.
Ya ko baho mo gyud na uling-ling ko. Baho. Ako baho mo gyud tabot sa gyud. Uling ko sa sunod o nakasabat ang tuang motor ba? Oo. Anak wala man. Ako nara di ay. Ya ko baho mo gyud. Ay, wala babae ng tira na. Grabe mo siya, minor-minor dali ah. Nakita ko semua. Luya po sa RM niya diri eh. Eh non dili makayanig kang kuan. Hames ta meron dito ara may lisod. Ada pato-pato. Ini kira hames teman dia sangkol itu. Oh, kadilim na runner no. Nahog sa runner kay wala laki. Murag nahog siya og ano. Temporary siya. Iwag biyan niya. Interior Las Arenas. Nga naminpit ang sa kasada kay pangpang ng ubos. Pero sa ngato karang ubos, maapil gyud ang ubos. Mataginot ginagawa malain. Aw kanang slide. Impas gyud. Loy kayo ang mga lubong. Abunda magtubig. Las Arenas. Nabla man ning.
Eh ba kaya po outlet dire? May isa. Mingawan na dire no? 58. Eh. Nagbantay dia. Grabe layo ano? Ito. Yan ako yung may isa po, ibanis. Nya. Kaya ang lolo niya, ibanis. Ito ba? Oh. Lolo niya, ibanis na ako. Kaya, eh, ano ba? Amo na, magkita-kita mo, magaw-gaw naman. Eh. Oo. Katubag ko. Pero si ate ko, si ate, mga nanay. Oh. Ulang na rin. Ulang ko lang rin. Ay. Anak ay, anak ko hindi na lang siya. Ako di na magdamag yan mo sa dam. Or ay, day. Day. Napay tadi mo rin murag. Ay, ito ko. Yung 40. Oh. Si Sasa, 39 man Sasa. 40, wala. 40. Pero kung hindi na si Sasa, Wala na pili sa edad ng kanang nasa outlet kang pwesto. Kanang kon ba kanang magbantay ba wala din na pili sa edad. Oh. Iya kanang mga trabahante ang kanang mga trabahante karon. Kasi siyempre pagkataas mo gina mga edad. 30 na. Ah pero katong naka steady na daan. Okay na bahala na kumaabot niya. Ah lagi kay ah kayo kay potbolon. Dakong kasong lunas ba? Nakasuot naman sa wala pa sa iwan 35 so pinakaharap 30 sa kagawin Udah. Ya, kadin ako, di mo lang kasubida. Wan ra patag daw niya, bahada. Dito dak ando sa gasolina dito. para na siya paulit O Paul, dito ya hay dito gyan kay